Muhang ma-feel sa imuhang kaugalingon nga wala sila moangay nimo, dili kanila gusto ika-istorya, dili sila ganahan nimo, palayo diha nila. Palayo bisan imuha pa na silang pamilya, kadugo o barkada, dili nimo deserve nga ingana ang trato diha kanimo. Ayaw ipugos imuhang kaugalingon sa mga tawong wala moangay nimo. Ayaw i-place imuhang kaugalingon ngadto nila to love you. Bisan pamilya pa na nimo sila, palayo nila kay toxic na sila sa imuhang pagkatao. Dili lang sila ang tao sa kalibutan, usahay sa kinabuhi. Kung kinsa pa ang taong dili nimo kapamilya, dili nimo kadugo, sila pa ang mga taong mo trato nimo maayo. Ayaw usiki imuhang panahon para ipamugos ang imuhang kaugalingon sa mga taong wala hatagig importansya ang imuhang pagkatao. Dili nimo deserve nga mobatig sakit sa ilahang gibuhat nimo. Dili tanang tao pareho pagtrato nila nimo. Ilia ang dapit sa lugar nga accept imuhang pagkatao. Itrato kag maayo nga naay respeto ug hatagag importansya ang imuhang pagkatao. Deserve nimo nga magpuyo nga magmalipayon nga dili puro lang kasakit ang trato diha nimo. Hatagig importansya ang imuhang kaugalingon. Ayaw kalimot, pagsampit sa kahitasan, siya ang kakampi nimo sa tanang mga kalisdanan. Ayaw kaguol kung naitawang nagtrato nimo dili maayo. Paningkamot na muuswag ang imuhang kaugalingon. Trust me, kung moangat ka, atong mga taong nag-ignored nimo, atong mga taong nga wala kapakagusto nimo, usa na silang mo paduol diha nimo kung ikaw asinsado. Ayaw pawala sa paglaom, deserve nimo nga magmalipayon. Amping, God bless you.